na 50 anyos nga lalaki angol dihang gipusil kagahapon dito sa barangay Guadalupe. Atong paminawon detalyes maong balita. Super Disney Vanilla sa Super Radio. Super Disney pasok. Angulang usa ka 50 anyos nga lalaki human kinigipusil sa duha ka wala bahiling mga suspitsado sa Happy Valley 6th Street Barangay Guadalupe sunod sa Subo pasado alas 2 sa hapon kagahapon. Ang biktima mao si alias Agelio, 50 anyos, residente sa Villa Bolsita, Barangay Bulacan ning siyudad, samtang ang mga suspitsado duha ka mga lalaki nakadawat og tawag ang Guadalupe Police Station labo sa natibong pagpamusil ug dali nila kining girespondihan ug sa pagabot nila sa lugar ang biktima nahibda na sa yuta ug nagkadugo na. Nahinabi sa kapolisan ang biktima og nigawa sa ilang investigasyon nga duha ka mga wala pamailing mga suspek sakay og black scooter kalit nga mibabag sa dalan. Mibunot kini og pa pamatino nga kalibre sa armas ug ipusil ang biktima nga naigo sa wala nga pati isog natumba ang biktima. Misuway pa unta ang usa sa mga suspek sa pagpusil ug usab sa biktima apan ang mga tambay ni duol na hinungdan nga ikyas ang suspek gamit ang motorsiklo sa biktima. Padayon pa nga sa Guadalupe Police Station ang motibo sa krimen apan nasayran nga ang biktima nadakpanan niya itong 2008 sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o nakagawas niya itong 2018. Kini si Desmay Padilla sa GMA Super Radio DYSS. Dapat totoo.